nga Salmo 119. Bulahan katong putli o kinabuhi ug nagmatinuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagtuman sa iyang mga sugo ug sa kinasingkasing nagsimba kaniya. Wala sila magbuhat og daotan kundi nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. O Ginoo, gihatagan mo kami sa imong mga balaod ug gisugo pagtuman niini nga matinud-anon. Magmatinumanon unta ako kanunay sa imong mga sugo. Unya dili ako maulawan kay tumanon ko man gayud ang tanan mong mga sugo. Sa pagkakat-on ko sa matarong mong mga hukom, magdayeg ako kanimo uban sa putli nga kasing-kasing. Tumanon ko ang imong mga sugo busa ayaw ako isalikway. Unsay buhaton sa usa ka batan-on aron magmaputli ang iyang kinabuhi? Pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Sa tibuok kong kasing-kasing nag-alagad ako kanimo. Ayaw itugot nga makalapas ako sa imong mga sugo. Giampingan ko ang imong mga balaod sulod sa akong kasing-kasing, aron dili ako makasala kanimo. Nagdaig ako kanimo, Ginoo, tudloi ako sa imong mga sugo. Sa akong mga bakba, isugid ko ang mga balaod nga imong gihatag. Gikalipay ko ang pagtuman sa imong mga sugo labaw kaysa pagbaton og dagkong bahandi. Gitun-an ko ang imong mga pahimangno na malandong ako sa imong mga pagtulun-an. Gikalipay ko ang imong mga balaod, dili ko hikalimtan ang imong mga sugo. Kaluoy iintaon ako sa imong sulugoon aron magkinabuhi ako o magtuman sa imong mga pagtulun-an. Bukha ang akong mga mata aron makita ko ang kahigulungang mga kamatuoran diha sa imong balaod. Dumuduong lamang ako dinhi sa kalibutan, pasabta ako sa imong mga sugo. Sa tanang panahon, nangandoy ako pag-ayo sa pagsabot sa imong mga sugo. Gibadlong mo ang mga mapahitason, ang mga tinunglo, kay wala man sila magtuman sa imong mga sugo. Gilikay ako sa ilang pagyubit o pagtamay, kay gituman ko man ang imong mga balaod. Bisan pag maglaraw dautan ang mga prinsipe batok kanako, ako nga imong sulugoon, mamalandong sa imong mga pagtulun-an. Ang imong mga pagtulun-an maoy akong kalipay. Sila maoy akong mga magtatambag. Nabuntog ako o nahapla sa yuta. Lig-una ako sumala sa imong gisaad. Gisugid ko ang tanan kong mga buhat o gitubag mo ako. Tudloi ako sa imong mga balaod. Tudloi ako pagsabot sa imong mga balaod, o mamalandong ako sa katingalahan mong mga buhat. Naluya ako tungod sa kaguol, lig-una ako sumala sa imong gisaad. Ilikay ako sa dalan sa kasaypanan, o tungod sa imong grasya, tudloi ako sa imong balaod. Nakahukom ako sa pagtuman sa imong mga sugo, gimatngunan ko ang imong mga balaod. Gituman ko o Ginoo ang imong mga balaod, ayaw itugot nga maulawan ako. Ikalipay ko ang pagtuman sa imong kasuguan, kay dugangan mo man ang akong panabot. Tudloi ako o Ginoo sa kahulugan sa imong mga balaod, ug tumanon ko kini kanunay. Pasabta ako sa imong balaod o tumanon ko kini. Ampingan ko kini sa bug-os kong kasing-kasing. Tudloi ako sa pagsunod sa imong kasuguan, kay anaa niini ang akong kalipay.
Hatagi ako gugma sa pagtuman sa imong mga balaod, dili gugma sa salapi. Ayaw itugot nga hatagan kog bili ang walay kapuslanan, kaluy iintan ako sumala sa imong gisaad. Tumana ang imong gisaad kanako nga imong alagad, ang imong buhaton niadtong nagtahod, kay og may kahadlok kanimo. Ilikay ako sa mga pagbibiay nga akong gikahadlukan, pagkamaayo sa imong mga balaod. Buot kong tumanon ang imong mga sugo tungod sa imong pagkamatarong, hatagi ako bagkong kinabuhi. Pakita ako o Ginoo sa kadako sa imong gugma kanako, ug luwas sa ako sumala sa imong gisaad. Unya may ikatubag na ako niadtong nagpakaulaw kanako, kay nagsalig man ako sa imong pulong. Itugot nga makasulti ako kanunay sa kamatuoran, kay ang akong paglaom anaa sa imong mga lagda. Tumanan ko kanunay ang imong balaod hangtod sa kahangturan. Magkinabuhi ako sa hingpit nga kagawasan, kay nagmatinumanon man ako sa imong mga sugo. Isangyaw ko ang imong mga sugo atubangan sa mga hari, o dili ako maulaw. Gikalipay ko ang pagtuman sa imong mga sugo nga akong gihigugma. Gitamod o gigugma ko ang imong kasuguan, o mamalandong ako sa imong mga balaod. Ayaw hikalimti ang imong gisaad kanako nga imong sulugoon, naghatag kini kanako paglaom. Bisan sa akong pag-antos nalipay ako, kay ang imong saad naghatag man kanako kinabuhi. Gibiay ako pag-ayos sa mga mapaytas-on, apan wala ako biya sa imong balaod. Gihinumduman ko ang mga pahimangno nga gihatag mo kanako kaniadto, o nakahupay kini kanako o Ginoo. Masuko ako pag-ayo inig kakita ko sa mga daotan nga naglapas sa imong balaod. Ang imong kasuguan mao'y akong alawiton, niining kinabuhi kong lumalabay. Gihandom ko ikaw, O Yahweh, sa panahon sa kagabion, ug namalandong ako sa imong balaod. Ang kalipay ko mao ang pagtuman sa imong kasuguan. Ikaw, O Ginoo, ang tanan alang kanako. Isaad ko nga akong tumanon ang imong kasuguan. Gihangyo ko ikaw sa bug-os kong kasing-kasing. Kaluy intan ako sumala sa imong gisaad. Namalandong ako sa akong pagkinabuhi, ug isaad ko nga tumanon ko ang imong mga gimbutan. Magdali ako og dili maglangan pagtuman sa imong mga sugo. Bisag gilit-ag ako sa mga dautan, dili ko kalimtan ang imong balaod. Sa tungang gabi mumata ako aron pagdaig kanimo, tungod sa matarong mong mga hukom. Higala ako sa tanan nga nag-alagad kanimo, niadtong tanan nga nagtuman sa imong mga balaod. Ang yuta o Ginoo puno sa imong gugmang walay paglubad, tudloi ako sa imong kasuguan. Gituman mo ang imong saad o Ginoo ug maayo ka kanako nga imong sulugoon. Hatagi ako kaalam ug kahibalo, kay nagsalig man ako sa imong mga sugo. Sa wala mo pa ako siluti, nahisalaag ako, apan karon gituman ko ang imong pulong. Pagkamaayo ug pagkamaluluy-on mo gayud, tudloi ako sa imong mga sugo. Gibutang-butangan ako sa mga mapahitas-on, apan nagmatinumanon ako sa imong mga sugo sa bug-os kong kasing-kasing. Dili makasabot kining mga tawhana, apan gikalipay ko ang imong balaod.
maayo ra nga gikastigo mo ako, kay pinaagi niini makatunan ko ang imong mga sugo. Ang imong balaod mas maayo pa alang kanako kaysa linibong bulawan o plata. Ikaw ang nagbuhat o naglig-on kanako, hatagi ako panabot aron makat-on ako sa imong mga kasuguan. Kadtong nagpasidungog kanimo, malipay ini kakita nila kanako, kay misalig man ako sa imong mga saan. Nasayod ako o Ginoo nga matarong ang imong hukom, o nga imo akong gikastigo kay nagtuman ka man sa imong saad. Dasiga ako sa imong gugmang walay paglubad, sumala sa gisaad mo kanako nga imong sulugoon. Kaloy iintan ako ug mabuhi ako, kay ang imong balaod maoy akong kalipay. Maulawan unta ang mga mapahitas-on tungod sa ilang pagbutang-butang kanako, apan alang kanako mamalandong ako sa imong mga balaod. Itugot nga mudangop kanako sila nga may pagtahod kanimo, ug kadtong nasayod sa imong mga sugo. Tuguti nga matuman ko sa hingpit ang imong mga sugo, aron dili ako mahiagom sa kaulawan. Naugtas na ako sa pagpaabot nga luwason mo ako, naglaom ako sa imong pulong. Gikapuyan na ang akong mga mata sa pagpaabot sa imong gisaad, nangutana ako. Kanus-a mo ba ako tabangi? Nanhimo akong sama sa walay bili nga biya nga panit, nga sulanag bino, apan wala ko kalimti ang imong mga sugo. Hangtod kanus-a matapos ang akong pagpaabot, kanus-a pa ba nimo siluti kadtong mga naglutos kanako, ang mga mapahitas-on nga wala magtuman sa imong balaod, nagkalot og mga gahong aron paglitag kanako. Kasaligan ang tanan mong mga sugo, gilutos ako sa mga tao pinaagi sa mga bakat, busa tabangi in taon ako. Hapit na ako nila mapatay, apan wala ko isalikway ang imong mga sugo. Tungod sa gugma mong walay paglubad, kaloy iintawon ako, aron matuman ko ang imong mga kasuguan. Mulungtad hangtod sa kangturan ang imong pulong o Ginoo, dili kini mausab diha sa kalangitan. Ang imong pagkamatinud-anon mulungtad sa tanang panahon. Gipahiluna mo ang kalibutan diha sa iyang dapit, ug kini mulungtad. Pinaagi sa imong pagbuot, ang tanang butang nagpadayon hangtod niining adlaw, kay sila imo mang mga alagad. Kun ang imong balaod dili pa maoy tinubdan sa akong kalipay, namatay na unta ako tungod sa akong mga pag-antos. Dili ko gayud kalimtan ang imong mga sugo, kay pinaagi niini gihatagan mo ako kinabuhi. Imo ako busa luwasa ako, kay matinumanon man ako sa imong mga sugo. Ang mga daotang tawo nag-atang aron sa pagpatay kanako, apan namalandong ako sa imong mga balaod. Nasayran ko nga wala gayoy hingpit dinhi sa kalibutan, apan walay kinatuban ang imong kasuguan. Gihigugma ko gayud ang imong balaod, na malandong ako niini sa tibuok adlaw. Ang imong mga sugo nag-uban kanako sa kanunay, ug nagtuman kanako nga mas maalamon pa kay sa tanan kong mga kaaway.
Labaw pa akog nasabtan kay sa tanan kong mga magtutudlo, kay gipamalandungan ko man ang imong mga pahimangno. Labaw akog kaalam kay sa mga tigulang, kay gituman ko man ang imong mga sugo. Gilikayan ko ang tanang daotang buhat aron pagtuman sa imong pulong. Wala ko hikalimti ang imong mga pahimangno, kay ikaw man ang nagtudlo niini kanako. Pagkatamis sa imong mga kasuguan, mas tamis pa kini kay sa dugos. Gikan sa imong mga balaod, nakabaton ako kaalam, busa gikasilagan ko ang tanang daotang buhat. Ang imong pulong maoy suga nga magtultol kanako, ug maoy kahayag sa akong agyanan. Tumanon ko gayud ang akong mga panaad, sa pagtuman sa matarong mong mga pahimangno. O Ginoo, dako kaayo ang akong pag-antos. Buhia pa ako sumala sa imong gisaad. Dawata o Ginoo ang akong halad sa pasalamat, ug tudloi ako sa imong mga sugo. Andam ako kanunay sa pagtahan sa akong kinabuhi, apan dili ko kalimtan ang imong balaod. Ang mga taong daotan nag-andam og lit-ag alang kanako, apan wala ako maglapas sa imong mga sugo. Ang imong mga sugo mo'y akong bahandi hangtod sa kahangturan. Kini mao ang kalipay sa akong kasing-kasing. Nagmatinumanon ako sa imong mga sugo hangtod sa akong kamatayon. Gidumtan ko ang mga tawo nga dili matinud-anon sa pagtuman kanimo, apan gigugma ko ang imong balaod. Ikaw ang akong manlalaban o tigpanalipod, naglaom ako sa imong saad. Pahilayo kamo kanako, kamong mga makasasala, tumanon ko ang mga sugo sa akong Dios. Liguna ako sumala sa imong saad aron mabuhi ako. Ayaw itugot nga makawang ang akong paglaom. Pupti ako aron walay daotan nga mahitabo kanako, ug tumanon ko kanunay ang imong mga sugo. Imong gisalikway ang tanan nga wala magtuman sa imong mga balaod. Kawang lamang ang ilang malimbungong mga laraw. Ang tanang daotan daw basula lamang alang kanimo. Busa akong gigugma ang imong mga pahimangno. Gikahadlukan ko ikaw. Nagkurog ako tungod sa kahadlok sa imong mga hukom. Gibuhat ko ang matarong o ang husto. Busa ayaw akong itugyan sa akong mga kaaway. Ipasalig kanako nga tabangan mo ako nga imong sulugoon. Ayaw itugot nga daog-daugon ako sa mga taong mapahitason. Gikapuyan na ang akong mga mata sa pagpunay paabot nga imo akong luwason sumala sa matarong mong saad. Tagda ang imong sulugoon sumala sa gugma mong walay paglubad, ug tudloi ako sa imong kasuguan. Sulugoon mo ako busa hatagi ako panabot, aron makakatkon ako sa imong mga pagtulunan. Panahon na o Ginoo nga angay kang molihok, kay gilapas sa mga tawo ang imong balaod. Gihigugma ko ang imong mga sugo labaw pa sa lunsayng bulawan. Busa gituman ko ang tanan mong mga pahimangno, o gidumtan ko ang tanang buhat nga daotan. Maayo kaayo ang imong mga pagtulunan, busa gituman ko kini sa tibuok kong kasing-kasing. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag o naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo.
Naghigwaos ako pag-ayos sa pagtuman sa imong mga sugo. Lingia o kaluy-i ako sama sa buhaton mo niadtong nahigugma kanimo. Liguna ang akong mga lakang sumala sa imong gisaad ug ayaw itugot nga dag-on ako sa daotan. Luwasa ako sa mga nagdaog-daog kanako aron matuman ko ang imong mga sugo. Panalangini ako sa imong presensya ug tudloi ako sa imong mga balaod. Midagayday ang akong mga luha daw suba, kay ang mga tawo wala man magtuman sa imong balaod. Matarong ka o Ginoo ug husto ang imong mga hukom. Gihatag mo ang imong kasuguan diha sa katarong ug pagkamatinud-anon. Ang akong kasuko misilaog daw kalayo, kay gisalikway sa akong mga kaaway ang imong mga sugo. Mutuman kagayod sa imong saad, ug gihigugma kini pag-ayo sa imong sulugoon. Wala ako'y bili o tinamay ako, apan dili ko kalimtan ang imong mga sugo. Ang imong pagkamatarong mulungtad hangtod sa kahangturan, ug matuod gayud ang imong balaod. Puno ako sa kasamok ug kasakit, apan ang imong mga sugo maoy akong kalipay. Ang imong mga pahimangno matarong hangtod sa kahangturan, hatagi ako kaalam aron mabuhi ako. Nagtawag ako kanimo sa bug-os kong kasing-kasing o Ginoo. Tubaga ako ug tumanon ko ang imong mga sugo. Nagsangpit ako kanimo, luwasa intawon ako ug sundon ko ang imong mga lagda. Sa wala pa musilang ang adlaw, nagpakitabang ako kanimo, naglaom ako sa imong mga saad. Nagtukaw ako tibok gabii aron pagpamalandong sa imong mga pulong. Dungga ako o Ginoo tungod sa imong gugmang walay paglubad. O panalipdi ang akong kinabuhi tungod sa imong hustisya. Nagkaduol na ang mga taong daotan nga naglutos kanako. Mga tao nga wala gayud magtuman sa imong balaod. Apan duol ka kanako Ginoo ug matuod ang tanan mong mga sugo. Dugay na akong nasayod sa imong mga sugo. Palungtaron mo kini hangtod sa kahangturan. Tan-awa ang akong pag-antos ug luwasa ako, kay gituman ko man ang imong balaod. Labani ang akong pakigbisog ug luwasa ako sumala sa imong gisaad. Dili maluwas ang mga daotan, kay wala man sila magtuman sa imong mga balaod. Apan dako ang imong kaluoy o Ginoo, busa luwasa ako sumala sa imong hustisya. Daghan ang naglutos o nakig-away kanako, apan wala ako mopiya sa imong mga balaod. Maglagot ako inigkakita ko ni anang mga mabudhion, kay wala man sila magtuman sa imong mga sugo. Nasayod ka nga gihigugma ko ang imong mga pahimangno. Luwasain taon ako sumala sa gugma mong walay paglubad. Ang imong mga pulong matuod gayud, ug ang tanan mong mga sugo mulungtad sa kahangturan. Mga gamhanang tao naglutos kanako nga walay katarungan, apan ang akong gitamod mao ang imong balaod. Pagkabulahan ko tungod sa imong mga saad, sama kabulahan ni adtong nakakaplag og dakong bahandi. Gikasilagan o gidumtan ko ang tanang bakak, apan gihugma ko ang imong balaod. Matag adlaw, makapito akong magpasalamat kanimo tungod
kay matarong man ang imong mga hukom. Malinawon kaayo ang nagmahal sa imong balaod, ug walay makapukan kanila. Naglaom ako, Ginoo, nga imo akong luwason, ug gituman ko ang imong sugo. Gituman ko ang imong mga balaod, gimahal ko kini pag-ayo. Gituman ko ang imong mga sugo, ug mga pahimangno, nasayod ka sa tanan kong gibuhat. Paminawa, o Ginoo, ang akong pagtuaw, hatagi ako kaalam sumala sa imong gisaad. Tagda ang akong pangaliya, luwasa ako sumala sa imong gisaad. Daygon ko ikaw kanunay, kay gitudloan mo man ako sa imong mga sugo. Mag-awit ako may tungod sa imong balaod, kay matarong ang tanan mong sugo. Tabangi ako kanunay, kay gisunod ko man ang imong mga sugo. Gipangandoy ko, Ginoo, ang kaluwasan nga gikan kanimo, o ang imong balaod mo'y akong kalipay. Hatagi ako kinabuhi aron daygon ko ikaw, ug tabangi ako pinaagi sa imong mga pahimangno. Nahisalaag ako sama sa karnero nga nawala, busa pangitaa ako nga imong sulugoon, kay gituman ko ang imong mga balaod.